Unsay pangalan ay guys? Akong mama nagbantay man. Si mama nagbantay mo lang ga kay hilak man. Tabang juga sa trabaho, ibutang na sa kuan. Diha, ibutang na. No? Guys, unsa man ning now? Sige na, ibutang na. Mura man kabaw oy. Tabang sa trabaho, kay busy kay ko. Na. Mama, tanawa murag kabaw. Oh, sige na, ibutang na dito tanan sa iyahong. Ibutang sa dito sa rep kaya magbantay po ba tayo niya. Ikatugan niya ako na manihon. Tara guys, mauni among sugan ron. Ah? Murag koy maning gipalit ni Papa. Sinani bitong koloros. Sige na, ay na pag Napugot na, pugot. Dali na pud na. Ha? Trabaho. Pugot. Oy, Dami na ununan. hala nay. Aron Pa, nanipon. iparis na sa kuan. Balatong permisudan ba? Oh, maghapon. Oh, na mo si kuwa. Mm. Nya magutang ta karon. Tara ma. Mag-on-on. Mag-on-on. Ay, pag. Unsa man ni? Sige, ibutang na tanan diha. Lagi ay na si kuan. Dali ah. Dali ah ba? Dali ah. Ibubo na lang na niya. Ibutang ito sa rep. Gina. Padali unta. Ay, kanang magtrabaho, Inday. Maglalit, gina, Inday. Sige. Dili magkinariat, kamura sa ulod. Karon sa papatamahungan. Mag-practice anang lihok nga. Dili anang magkuan-kuan. Butang sa rep. Butang dito. Yan, butang na dito sa rep ka. Ibutang na kami sa rep. Galing itang. Rep, no, sod, sinaw kayo. Oh.